Dagang ga, bunal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon ang ika sa isinta nga adlaw sa tong 100 day running challenge. 40 days na lang mga ga, mahuman ako sa kong challenge. Ikaw, kung saan ka musugod og dagan? Ha? Wa jud kay plano nga mudagan? Ikaw, bahala ka, plano na nimo. Basta ako, padayon ra ko sa akong plano. Bani ko ninyo. Manamay pa. Di na ako maglangay ga, dagan ako. Ay go. Adinod lang ga. Hinay-hinay. Maabot ra ta. Bunal ga. Nasig patay-patay diha. Bango na. Dagan ta. Stop over sa taga. Kung warrior sa daga, you know the drill ha. Kada adlaw gina ha. Nga mga itawag pasalamat sa bagong kinabuhi. Kunya guidance katong adlaw-adlaw nga baton. Huwag pasaylo sa itong mga sala ha. Kasi bisag-asa pa ta ha. Masimbahan man o dili. Magampo kita kada adlaw ha. Padayon taga. Bunal. Dagang ga. Bunal. Ikaw ko ni bunalan. Di ka mo dagan. Doon na lang taga. Bunal. Finish taga. Ngano daw kuno nga sige ra kog vlog-vlog, wala na ko'y permanenteng trabaho. Wala ba daw kuno ko'y pangandoy sa kinabuhi ga. Actually, na ko'y dagan pangandoy. Napay pina actually. Bitaw, susundan na lang na ko'y dagan pangandoy. Usa na ana nga mga kwarta nga dili mo trabaho. Mao nang nag-vlog-vlog ko. Mao na usa sa akong mga pangandoy ga. Ang uman akong pangandoy, unya na to storyahan ha. Hangtod sa sunod higayon ga, hangtod sa sunod natong kadagan. Try mo sa pagsuporta kanoy TV, ano out. See you.